Wala madugay, nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa bala ni Zacarias og nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay sa pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako og bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhan ng Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapausanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan ug mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon. Ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog mang lingkod. Mga igsuon diha ni Kristo, malipayong pangilin ni Maria nga gipasaka sa langit kaninyong tanan. Nining dako nga solemnidad sa Assumption sa atong inahan. Nahinumdum ako sa duruha ka manindot nga mga simbahan sa Jerusalem ug sa Assisi. Sa Jerusalem, adunay simbahan nga gitawag Church of the Dormition of Our Lady. Sulod sa mao nga simbahan, adunay estatwa sa mahal nga Birhen Maria nga naghigda. Kini pinasikad sa tradisyon sa mga Kristiyano sa una pang panahon nga nagtuo nga sa iyang pagkamatay, ang mahal nga Birhen Maria daw nisulod lang sa laom kayo nga dormisyon kon pagkahinanok. O gikan sa maong pagkatulog, gipukaw siya o gipasaka ngadto sa langit. Wala ni agi og kadugta ang iyang lawas. Ngani sa usa ka wall duol sa maong nga estatwa, makita ninyo kini nga larawan. Si Jesus nga mahimayaon, ang nabanhaw nga Jesus, iyang kaptan si Maria nga gamay, murag gamay nga bata. Ug iya kining giisa ngadto sa langit. Ang atong na familiar nga larawan, si Maria nga nikugos kang Jesus. O si Maria nga iyang gisapnay ang patay nga lawas ni Jesus dito sa Kalbaryo, dili ba? Apan sa katapusan ang mahimayaon nga Ginoo maoy nibayaw kang Maria. Nindot kini nga komentaryos o makita nga larawan sa misteryo nga atong gisaulog karong adlaw.
ang pagpasaka sa langit sa atong inahan. Sa laing bahin dito sa Assisi, sa Basilica de la Madonna degli Angeli, the Church of Our Lady of the Angels, sa usa ka side chapel, makita ninyo kining daghan kayo nga mga icons. Apan na ay nagkaatbang nga mga icons nga nagpasabot sa misteryo nga atong gisaulog karon. Sa usa ka wall, makita ninyo ang mahal nga Birhen Maria nga nipandong sa iyang kamot ibabaw sa batang Jesus. Larawan sa usa ka inahan nga nagtudlo sa iyang anak. Apan sa pikas atbang, ang ilang mga papel na bali. Ang mahimayaon nga Jesus, iyang gipandungan sa iyang kamot ang iyang inahan. Kini nga mga larawan nagpadayag sa hinungdan nining dakong misteryo nga atong gihandom karong adlaw. Si Papa Pio XII sa iyang dokumento Munificentissimus Deus, nilarawan nganong niadtong tuig 1950 gipagawas kining dogma sa Assumption sa atong inahan. Ug matod pa niya, dili kini bag-o nga murag siya ray nakaimbento, kundili kini ang gituohan sa mga magtutuo sukad pa sa unang mga tuig sa kasaysayan sa simbahan. Ug dinhi iyang gibalik ang gisulti sa bantugan nga predikador ug nagpanalipod niini nga dogma, si San Juan Damasceno. Si San Juan Damasceno ni padayag nganong gikinahanglan ang Assumption. It was necessary that she who preserved her virginity inviolate in childbirth should also have a body kept free from corruption after death. It was necessary that she who carried the Creator as a child on her breast should dwell in the tabernacles of God. It was necessary that the bride spoused by the Father should make her home in the bridal chambers of heaven. It was necessary that she who had gazed on her crucified Son and been pierced in the heart by the sword of sorrow, which she had escaped in giving him birth, should contemplate him seated with the Father. It was necessary that the Mother of God should share the possessions of her Son and be venerated by every creature as the mother and handmaid of God. Ug nining tanan gipadayag nga kining misteryo sa pagpasaka sa langit kang Maria, grasya sa Dios, usa ka pamaagi sa Dios sa pagpadayag sayang dakong kahimuot kang Maria nga nagpakita sa tibuok niyang kinabuhi isip sulugoon nga matinumanon ug matinodanon sa iyang misyon. Kung atong balikan ang ebanghelyo, ana ay pulong diha nga kamut-anan. Human pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, unsay gisulti ni San Lucas. Ang bata sulod sa iyang tiyan, miulpot sa kalipay, miulpot ni lukso. The child in her womb leaped for joy. O gisulti ka na kini kanato makaduha. Ang bata sulod sa tiyan ni Isabel, dayag na lang si San Juan nga magbubunyag. Ug sa karaan nga homilya sa mga pari kaniadto, kini daw unang tilimadon sa misyon
nga itugyan sa Dios kang Juan. Si Juan nga magbubunyag mao ang mutudlo sa mga tao kang Jesus ingon og kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Niini nga pagpaulpot kaniya daw ang Ginoo nihatag na sa iyang kahimuot niining mamahimong misyon ni Juan. Ang nahitabo kang Juan ug ang kalipay ni Maria nga iyang gipadayag human niini sa iyang nindot kaayo nga imno Magnificat atong gaawiton matag adlaw sa evening prayer. Magnificat anima mea Dominum. Ang akong kalag nagpadako diha sa Ginoo nga akong manunubos. Unsa ang tuyo nining tanan? Sa maong dokumento ni Papa Pio XII, gihimo kini sa Dios aron paghatag kanatong tanan og timaan sa paghupot og dakong paglaom nga sama kang Maria nga gipasaka sa langit ngadto, gipasaka sa Dios ngadto sa langit. Kini ang laraw sa Dios alang kanatong tanan. Ang plano sa Dios dili nga kita magpabilin sa yuta o kita matapos diha sa pagkadugta. Dili ang lubnganan ang atong destinasyon. Ang atong final nga destination, ipaulpot kita, ipalukso kita ngadto sa langit. Kana ang destinasyon natong tanan. Dayag na lang, dili kita makabaton og susamang pribilehiyo ni Maria nga wala gayod ni agi og kadugta. Ang kasamtangan nga epidemya sa tibuok kalibutan o sa kamakita nga timaan mahitungod sa pagkadugta sa atong unod o sa atong lawas, dili ba? Kini nga lawas nga atong gikabalakan pag-ayo pag-atiman o bisan unsa nga mga ointment o cream aron mapatahom kining lawas. Sa katapusan di ay kini madugta. Matag karon og unya, mga kurat kita nga siya og si kadto nga himsog kaayo, maayog barog, gwapo, nadungga nato, gi-cremate na kay na COVID. Kung ang atong panlantaw taman lamang niini, mawadaan kita sa paglaom, dili ba? Gakapuliki kita pag-atiman sa atong lawasnon nga kahimtang, apan ang katapusan daining tanan, abo, yuta. Mga igsoon, ang pangilin sa Assumption, usa ka makita nga timaan sa paglaom. Kununsa ang gihimo sa Dios kang Maria, mausab ang plano sa Dios alang sa matag usa kanato. Sa adlaw sa atong kamatayon, ipaulpot kita sa Ginoo. Gikan niining kahimtang sa kaubos, yutanon, lawasnon. Ipalukso kita didto sa walay katapusan nga himaya o kalipay sa langit. Unsa ka nga matang sa lawas ang atong maangkon na dito sa langit. Ang atong kredo baya nagpadayag pagkabanhaw sa lawas. Di ba? Ayaw ka balaka, problema na sa Ginoo kung saan ka na niya pagsulbad. Mga lawas nga nadugta o na pulbos gumikan sa aksidente, mga lawas nga nalata, mga lawas nga gikaon sa iho kay nalunod nga barko. Sa kay ilang lawas dito sa langit, iyahan na kana sa Ginoo. Batunan lamang nato kining maong pagsalig nga sama ni Maria ang destinasyon natong tanan, langit. Katapusan, usa ka adlaw niya na kauban nako ang madre nga nangita og
tape recorder dito sa Barter Trade Center sa Zamboanga. Ug sanglit pulos kami mga estranyo, niduol ang madre sa usa ka Muslim nga bata. Ipangutana, dong, tudluin mi asa makapalit og tape recorder kay dili man gud mi taga dinhi. Ang bata ni tan-aw sa madre nga nagkahabit og madre head to foot. Ni ang bata ningo dayon, hibalo man ko sister nga dili ka taga dinhi kay tagalangit ka man. Tagalangit. Kitang tanan mga tagalangit. Mailan unta kita nga tagalangit diha sa atong dili lang sa atong sininaan kundi diha sa estilo sa atong kinabuhi. Dili nato tugutan nga ang mga butang material nga atong gihuptan makabira ka nato paubos. Kundi diha sa atong kamanggihatagon mahimong gaan ang atong kaugalingon nga sayon ra kayo mulukso, dili ba? Ang pandemya dili unta makapahimo ka nato nga mga laug ug mag-isip lamang sa kaugalingon kay kini mao gayoy makabira ka nato paubos. Ug dili nato masunod ang panig-ingnan ni Maria nga nahikalimot sa iyang kaugalingon diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa dili madugay, inyong madunggan ako nga moingon kaninyo sa di pa nato musulod sa Eucharistic prayer. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, di ba? Lift up your heart